Ako si Miguel, ginaingon. Dili ko choosing nga magpili og babae nga ikauban ko sa kinabuhi. Basta ang importante nga ikasabot na ko siya. Mauning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsay gan? Uyab na mo si Tinang? Grabe sa nimo makareact ng siling oy. Ay, di ko makatuo, Miguel. Oy, Ha? sa imong kagwapo, si Tinang yun nga akong pag-umangkon nga bati nagnaong. Ikaw nang ba? Parehas bitaw mo gnaong nang. Ha? Unsay ngan? Oy, Bay Miguel Arcangel. Oh, bay. Abida, sa ganun mga babae, mga ano siya ng tinang taon, pakasla na. Ha? So, Ano si tinang-nang man imo. angay pa ni pangutana na unsa man oy. Basta nga na gani bay pakaslan nimo babae nahigugma ka. We. Anong way man? Mo ni reason? Oh, bitaw bay din oy. Minus tinang kay di ko magsilos kay Kay batik og naong? ah Ay, kini tinang. na ni. Ha, tinuod man sad na. Pero Unsa man day ha? rare na pod kani hitsuraa oy. Stilan rare gud taon no. Rare bitaw kaayo ni. Malingaw yung ko mo tinang oy. Ano Bay Miguel lingaw malingaw ko ka? niya kay bisag ingon ni taon siya pero may sense of humor pod. Magkalingaw. Waton sa nato ang desisyon sa imong mama Miguel kay tuwa kini sila ang nasod nga nag-OFW. Kay siya may mutabang nimo sa gastuhan kung magpakasal yun kang Tinang. Sige pa. Okay ra ko. Hugot ang ginay imong hukom ha nga si Tinang yun. Hugot na kay ba oy. Sus, si Tinang gid ang imong gipili, Miguel. Mao, uy, kami lang ang tatos bayot ang imong gipili. Mga gwapa manggod mo. Pero wa ninyong duha ang kinaiya sa babae nga akong nauyunan. Naaman ni tinang. Unsa man day nanyang gawat namo, ha? Basta. Ay, sus! Magmahay jud ka, katugayan na. Magmahay jud ka. Ho? Oy, bayot. Wa ko'y angay nga mahayan, ha? Ako ning desisyon. Pakaslan ako si Tinang. Period. Askang gwapahag sa kong pag-umangkon nga may paso simbahan. Kisay nag-make-up ni mo, Tinang. Ang bayot atong silingan iyaan. Uy, ni gwapa ka urong give make-upan ay. Love! Nga no, love? Niga. Law pagtagaw nas mga kurimaw. Iyaan, kalma. Love, nga no, love? Dali na, dali. Ay, sige, katubang niya ng tiya siling kay magkailis niyang nagdagway ninyong duha. Di ganoon ko musugot, anak da. Dali na, love, kay niabot ang akong mga paryente. Nangita ni mo. Tana, love. Love? Nga no, love? Love, na mauli na ang atong mga bisita. Bitaw, lain pud kay ano sila matug sa ato. Mao. Tawag na ta, love? Love, kapoy man, may mubag. Ugma na lang. Ang unsa may ugma na lang, love? Ugma na lang ta mag ana-ana. Kay kapoy mo ko. Ay, okay ra, love, boy, may problema. Sa'yo naman kung istoryahon ba? Pwede nga awan niyo na, pagkagabihin na, ni Tinang, na. Ha? Gawas nga, ginas Tinang, no? Was nga, ginas siya. Pwede yung lipaya ni mo, Tinang, no? Gwapo gud kayo sa Miguel nga imong bana. Wa gid anang tanan. Uy, Unsa? Wa ko hilabti ni Miguel gabi kay gikapoy siya. Uy,
Ay, wa ka hilabting Miguel, kay perti mang kaon niya gahapos lechon. Giluod pa siya, day. Uy, Nang siling! Recorded by X Thunder Gaming. Giluod ka na ko gabi, Miguel, mangwa ko ni mo hilabti. Ha? Usa? Kinsa may nag-ingon? Akong iyaan nga si Tia Siling. Na, tuo maganang iyaan ni mo, Tinuod, dili. Dili, oy. Gikapoy ra kong katiman sa mga bisita gahapon. Aw, nya karon na lang. Karong gabi, niya. Ligo daan, ha? Sige, sige. Okay, tinang. Talikod. Nga naman. Basta, talikod lang tinang. Kay sugdan na nato. Okay. Kana, nindutan ni mo magtalikod tinang, uy. Nganong talikod man, atubang lang di ay. Mas ganahan ko nga magtalikod ka. Agay, Igo man diretso tinang. iingon ini ready ay, duso-duso. Oh, ingon ini. Basic pa ning duso-duso, Ay, bati, uy, di ko ganahan rin talikod niya, duso-duso, Miguel. Ha? Sakit akong sampot. Ah. Atubang lang ko. Ay, uy. Oh, kini, ingon Oh. kini, kay ganahan ko. Uy. Kay gwapo man ang akong bana. Eh, Sige na, niunong lagi ka. Green na ang suga, go na, larga. larga na. Paspasan ko ni, bahala na lang ni. Paspasan ko ni. Bahala na lang ni. Ay, sige, pangutana. Kaya ako ni paspasan. Ako ni pasuod na lang, ha. Pasuod ako sa langog niya. Magpiyong ko. Sakit? Joke ra, oy, sige padayon. Sige. Anong ilubong ni mo, niya, giibot. Sabaan ni mo, eh. Saba ka ka. Balik na ako, bi. Lubong na ako balik. Ingon din ini, Oh. lubong ibot, Oh, lubong lubong. ibot. Ala, oy, sabaan ni mo, oy. Hindi ko padayo na. Ay, saba. Diretsuhan na, oy, kapuya na sig lubong ya sig ibot. Lubong ibot, diretsuhan. Away, talay. Oh, nganong nagbutang ka magsalon pa sa imong tampihak, tinang? Labad akong uiyaan, gilubngan ko gabi. Ha? Kisa may namatay? Kang Miguel iyaan, Oh. gilubong unya giibot. Gilubong unya giibot na sad. Balik-balik ra. Onya, saman, lame. Lame, perting lame ayaan. Tuwara. Kumusta bagang minyo, Tinang, Miguel? Kumusta, oy? Okay kayo, bayut. Ay, makasuya. Ay, nya, Sana all na lang ta ini. Mao, sana all. Pag ninyo namong duha ni Bayot. Oo, unsa? Ay, bakwion ako kung sana all, uy, kaluod, uy. Balag di ko, mahalin, Ako uy. di sana all Alam ko, ko. Paris og bayot. Labanak ko, no? Nabuyon sito nga ko, sana all. Di ko kaluod ka, no? Nga makikturjek kung babae nga sama na ko. Yaks! Yeah. Uy, kaluod. Bye! Ala. Miguel! Tinang! Bitaw na mo! Ha? Sa iyong birthday? Dino? Birthday din, no? Birthday? Kasal! Nimo? Nimo? Yo! We, kaslo na ka? Kinis Tinang ang nakaingon ni Kaslon? Miguel. Nga Uy, naman. tayo pa. Nganong si Tinang man bay Dino? Nganong day? Kuan kining sige mo siya istorya ginagawa nga sa akong uyo ba nindot og lami ko no kayo kuan ba lubot Sa ibot lubot? ba lubot niya ibot sa Lubong ibot. mo na Abi lubong na ko ibot Tayo pa. Nasaan ka lubong? Tinang, ha dang misturya ka ng lubong ibot. Oh, love. ano Tinang ba bay mo, nanabi, day ka. Nang gipanambi Wa mong ko taon na ni mo. nanabi, nangutana man sila unsay nindot sa minyo. Oh. Akong gisultihan nga lami og nindot ilabi na kung ilubong ibot. Ha? labi na sa lubot ibot bay lami Unsa? sunod mo ano mo kasal bay
Kanya, ang saon mabdos man taon, ako pakasla na lang. Awan na. Pakaslan og naipit na gyugana bay. Ah, niipit na yun, ha? Ipit yun. Tungo na yun sa ilubong ibot. Recorded by X Thunder Gaming. Pastilan ning ilubong ibot. Daghan gid in taon ng dada sa istorya sa akong asawa o nga si Tinang. Mga tumakasama ang kaagi ni Miguel, dinhining tulmanon. What's the style? Ilubong ibot style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.